kanang cross dili mo na siya sama karon nga ato ana nang gikwintas-kwintas, no? Ang cross sa atong panahon karon naghatag og nindot kaayo nga kahulugan. Kung naatay cross, makaingon ta nga kini Christian gini siya. No? Nagtuo gini siya about Jesus. Apan sa ilang nga panahon, ang cross nagsimbolo sa kapildihan, nagsimbolo sa kaulaw, ug nagsimbolo sa kamatayon. Kaniadto kung makakita silang tawo nga sama ni Jesus nga nagpas-an ug dako nga cross, gitawag na siya nga kriminal. Gitawag na siya nga salawayon ug nakalapas sa balaod sa ilaang nasod. Mao nga makabalo sila nga kining tawhana kay nagdala og cross, mamatay gini siya. Mao na ang ilaang ma-interpret na yon once nga magdala kag cross kaniadto.